human ako na niud to maong palis na. Dili na kuan, dili na alas 12, dili na pud alas 11, dili na kanang alauna kundi alas 2 na maunang palis na. Ya, ang atong beauty karon mga kanais people burata og kuan kanang medyo luspad tanong kay wa gadyo tay kaarte-arte sa atong naong. So karon mga kanais people, nag blood testing mi dito sa balay ganina kay dihay blood tester ni Raquel nga hingabot nga iyang gi-order dito sa Shopee nya. Sila nang Lina, ja, si Raquel nagdungan sila kaon ganiha. After 1 hour ako silang gitestingan kay gipatistingan ni Raquel ang iyang palit nga tester. Unja ako pod maupay akong pagkaon mga 30 minutes pa pod ko na humagkaon. Ganina ra ko siguna-huna nga mukaon ko ing ani before ko hing uli kay mao man ni mao pa ni karon pa ko nakatinda ing ani nga cornito, ing ani nga flavor. Karon pa ko nakatinda ing ani og wa pa pud ko nakasuway ing ani og kaon. So ganina before ko hing uli para maniud to kuan ako nagplano ko nga mukaon. Bahala na untag wa pa koy paniud to pero na-realize na ko nga kinahanglan pa ko maniud to usa pa ko mukaon ing ani. So karon human naman ko na niud to unya ang kanindot pud nga news nga nagtesting lagi ko sa kuan tester sa blood sugar ni Raquel nga iyang palit sa online. Si nang Lina akong giuna og testing ja 152 nya. Sunod si Raquel akong gitesting kay gihimo man ko nilang mid-tech char. Mid-tech 156. So ako'y nagtesting sa akong kaugalingon, nalipay ko kaadyo kay mao pa ko'y akong paghumagkaon mga 30 minutes pa ko gikan nagkaon, inom ko ng tubig, hingkaon ko kanon og hingkaon ko tudo. Wa ko ingon nga nagkuan nag diet yeah. Ang akong sugar is praise the Lord kay 115 ra. Oh, di ba? Sumukaon ko ing ani kay 115 ra akong sugar human paniud to. Oh, imagine. Oh, nag-expect ko nga ang akong sugar is moabot og 200 simba ko lamang petos kalawd. So ato ning testingan og kaon. Sige lang tang bagutbot. Ato ning testingan ung unsay lasa kay karon palagi ko ingani nakakita. Nya tinda ni nako tag 25 pesos ang usa sa cornito. Mga unta ka mga nice people nga si Ate Helen kay di man kuno sa mukaon. Ako ra na may mukaon. Ingon kong Ate Helen, wala bahala kag unsay mukaonon. Nag-iwas naman si Ate Helen og sugar. So try tag kaon ani. Hindi ko makapasensiyo 100. Naku rin magpasenso 100. Tagpilan nyo Yakult? Tag 12. Ganin na lang. Lami kayo. Ang flavor ani kuan. Wa man ko nag-istorya kung sa flavor ani. Sa wording na dito na pala. Love you very much ice cream from Selecta Cornito. Cornito. Kami kayo kumain people. Yummy. Karon ko ang kumukaon yung confident kumukaon kay ubos mga sugar. Mo di usahay nga di ko kakaon og tamis bro ko malipong kay mubos na di ko sugar. Tungod kay ubos akong sugar na puy rason ka mga nice people nganong ubos ang akong sugar. Ako po ninyong i-introduce unsa nga klase nga kape ang akong giinom. Dadan! O, mauni nga klase nga coffee nga akong siging giinom from DXN product. Available
Available ni sa Asilong Pharmacy sa ML Quezon Street by City Liti. Mauni ka mga nice people, mao din ning sekreto. Anong ubos ra nga akong sugar tungod sa akong giinom nga DXN coffee. So karon makakaon ako ga ice cream. Confident ako mo og ice cream. Mo ni akong kape matag buntag. Okay mga ka-nice people. Bye-bye. See you on my next vlog.